Kanapulog usa nga istasyon. Si Jesus mitugyan kang Maria ngadto kang Juan. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Tugos sa imong santos nga krus, gitubos ko ang kalibutan. Doon sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, ania ang imong anak." Unya miingon sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Kamalando. Sa dihang naghingutas na si Jesus dito sa krus, ihatag niya kanato si Maria, ingon nga atong inahan. Kining langitong inahan, may dakong pagtagad sa mga kalag. Ipili ni Jesus si Maria aron maiyang inahan, ug gibuot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan, ang labing pinili nga binuhat. Walay buling sa sala ug ulay. Si Maria maoy atong espirituhanong inahan. Nagatabang siya kanato labi na sa takna sa kamatayon. O Maria, among inahan, himoa nga tungod sa imong gamhanang panabang, dili unta makawang alang kanamo ang kamatayon ni Jesus. Pagpakita nga ikaw ang among inahan, ug uban sa grasya sa Dios, maningkamot kami kanunay, pagpakita nga kami imong mga anak. Pagampo. Diyos ang mga mahal, sa naghingutas na si Jesus dito sa krus. Si Maria Santisima iyang inahan, ionong kaniya o miambit sa iyang mga pag-antos. Tinawag nga kaming sinagop mga anak ni Maria, mayusa uban ni Kristo, iya sa iyang pag-antos o kamatayon, o pag-aambit sa iyang pagabanaw ngadto sa pagkong kinabuhi. Siya nagtuyo, naghari uban kanimo sa Espiritu Santo. Diyos ang sa kahatunon. Amen. Maraming samahan sa natin sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinundan, karon sa gihapon, sa mga tuligan, walay katapusan. Amen.